Magandang hapon, Kapamilya, kapatid, kapuso. iki MGS na yan. Karong adlaw, Hulyo 28, 2021. Gago! Ang adlaw, grabe pre, inita eh. Balik Balita. Anyway, Sabi inita eh. Daw tong gluta. Arita dito. Bang! Unang balita. Please subscribe and share and follow and click the notification bell para updated kayo sa aming bagong video. Wow! Unang balita, usa ka batan-on nalumos human kini gitukmod sa iyang kauban. patay pre. Buhi! Ibalita mo, unsyo! Salamat sa iyo, gali. Live ta karon sa Cordoba Dayas. Ug diin usa ka bata na lumos kay gitukmod sa iyang amigo. Ug karon ato siyang pangutadon. Usay rason. Bang! Boy, unsay rason nimo ngano imo man gitukmod ang imong amigo? Bang! Sa kademonyohan ng aking kamay, gumalaw. Bang! Ito ba yung bata sinasabi mo? Di na to bata. Bata gunauna. Mao ba? Back to you, gali. Unsyo Mark. Ang atong ikaduhang balita kay Showbiz Balita. Ang isang kanta na kinagigiluhan ng mga tao ay Pash Pash. Sabi ay Shush. gilo mo uy. Ibalita mo, Pimar. Where my homies at? Ay, kaya wala lang ibaba. Salamat sa iyo, friends. Og naay usa ka video nga nag-viral karon sa social media tungod sa kantang Paspas. Og naa siya diri karon atong pangutan-on. Nganong nasikat maka sa kantang nga Paspas? Bang! Nang ako ay nasikat ko sa orang paspas eh. Gi kuan man ko kanang gibun-i ba nga maspas. Mo na akong gi Bang! kuan para di kuan og tuno sa kanta. Paano masabi? Para masikat. Sige ba? Back to you, friends. Dito dito. Salamat, Pimar. Weather forecast. Ano kaya ang lagay ng ating panahon ngayon? Ibalita mo. Asas gali? Bang! Gali. Ibalita mo, gali. Salamat sa inyo, Steven. Alam nyo ba na sadyang mainit ang ating Bang! kalangitan at medyo maulap. Kaya mag-ingat tayo. Bang! Sa bangbang, murag init Bang! kay siya. Sa dayas dili kayo. Pero init gid siya. Wag nating kalimutan magdala ng tubig at magbaon ng payong. Kaya diyan muna tayo mga kaibigan. Alam nyo ba na ang tubig dito ay sadyang maalat? Gunggong! Barinig kita sa mukha! At napakalinaw. Tignan nyo. Napakalinaw. Bang! Bang! Kitang-kita ko ang mga basura. Sa sobrang linaw, hindi ko makita ang tubig. Kaya naman, balik sa studio. Inding na. Omo may tawahan. Again, diyan ni Bruce Jurax o Faith o Grax. Shout out kay Clark Pakulanang. Musta daw sa Manila, choy? Shout out, guys. Si John Phil Acaso. Faith. Oh, Mara. Okay. Start. Magandang kapatid. Start. Magandang hapon. Ay, di start. Init gid siya. Manang matiwasay kaya